Children of God, mga anak sa Diyos. Sa sinugdanan sa Kristyanismo, ang mga unang magtutuo, wala patawga og Kristyanos, kundili gitawag sila o grupo nga The Way. Kini nga ngalan nagpasabot nga ang ilang pagtuo, dili lamang doktrina, kundi usa ka paagi sa kinabuhi nga gisubay nila adlaw-adlaw. The Way. Og dili lamang ni nato gama-gama ha, biblical ni. Makita nato halimbawa sa mga buhat sa Apostoles, Kapitulo 9, versikulo 2, si Saulo o si Pablo nangayo sa otoridad gikan sa labawong pari sa Jerusalem sa pagbiyahe ngadto sa Damascus. Iyang gitumong ang pagpangita, ang pagdakop sa mga lalaki ug babae nga sakop sa The Way, mga unang mga Christians, o dadon sila balik sa Jerusalem isip mga binilanggo. Kini nagpakita sa iyang grabe nga pagpangluto sa simbahan sa wala pa ang iyang pagkakabig. Diha pod sa mga buhat sa Apostoles, Kapitulo 18, versikulo 29, si Apolos, usa ka Hudiyo nga magwawali, gihulagway nga ang iyang kaikag sa pagsangyaw, tukma sa pagtudlo bahin kang Hesus. Bisan tuod ang iyang kahibalo, limitado sa bunyag nga gitudlo ni Juan. Siya gitudluan sa The Way, apan nagkinahanglan og mas bugos nga pagsabot nga sa ulahi iyang nadawat gikan kang Priscilla ug Aquila. Ang pulo nga The Way nagpasabot usab nga sila nagsunod sa usa ka dalan, dili lang sa ilang kaugalingon nga gusto, kundili sa dalan nga gipakita ni Jesus. Sa ilang panahon, ang mahimong kabahin sa The Way, usa ka peligro nga pagpasakop tungod kay sila nining panahona gilutos ug gidaog-daog. Apan bisan pa niini ilang gipili ang pagpadayon sa maong dalan. Ang ilang panaghiusa nagpakita nga sila usa ka komunidad nga inubanan sa giya sa Espiritu Santo. Ang transition gikan sa pagkaila nila isip followers sa The Way ngadto sa pagtawag kanila og Christians nahitabo samtang ang kalihukan nagkadaghan nilapad lapas na sa komunidad sa mga Hudiyo, ilabi na pag-abot sa syudad sa Antioch o sa Syria. Og sa mga buhat sa mga Apostoles, Kapitulo 11, versikulo 26 nagingon, ang mga tinun-an gitawag una nga mga Christian sa Antioquia. Sa Ebanghelyo nato karon, si Jesus nag-ingon nga siya mao ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Ang iyang mga pulong naghatag og kasiguraduhan sa iyang mga tinun-an nga naglibog ug nahadlok. Mao kini ang atong pamalandungan karon. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, si Jesus mao ang dalan padung sa Amahan. Mingon si Jesus, I am the way, the truth, and the life. John 14:6. Sa binisaya nga hubad, ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Pasabot nga si Kristo dili lamang mao ang nagtudlo sa dalan, kundi siya mismo ang dalan. Sa atong kinabuhi, daghang dalan ang atong mapilian. Dalan sa kalibutan, dalan sa atong kaugalingon nga mga kapritso, o ang dalan nga gihatag sa Ginoo. Apan si Jesus nag-awhag kanato sa pagsunod kaniya. Ang pagsunod kaniya nagpasabot sa pagsalig diha kaniya nga maoy naggiya kanato ug maoy dalan nga atoa mismo nga gilatas. Busa ang atong kinabuhi isip Kristiyanos usa ka panaw sa pagsunod kang Kristo. Kung kita magsalig kaniya, kita makaabot sa Amahan. Si Jesus mao ang dalan padulong sa Amahan. Ikaduhang punto, si Jesus mao ang kamatuoran ug kinabuhi nga naghatag og kaluwasan. Mingon si Jesus, no one comes to the Father except through me. John 14:6. Sa binisaya nga hubad, walay makaadto sa Amahan gawas pinaagi kanako. Kini usa ka klaro nga padayag nga si Kristo mismo ang agianan sa kaluwasan. Sa kalibutan karon daghang kamatuoran ang gi-present kanato, apan dili tanan tinuod.
Si Kristo mo ang tinod nga kamatuoran nga dili mausab. Ang iyang pulong mao ang pundasyon sa atong kinabuhi. Mao man gani nga ang atong angkol nga si Saint Augustine miingon, our hearts are restless until they rest in you. Ang among kasing-kasing dili makapahulay hangtod makapahulay kini diha kanimo Ginoo. Pasabot nga ang tinuod nga mabulokong kinabuhi makita lamang diha kang Kristo. Busa ang atong pagpangita sa kahulugan sa kinabuhi makita lamang gayud sa Ginoo. Siya ang maghatag og kalinaw og kaluwasan sa atong kalag. Si Jesus mao ang kamatuoran og kinabuhi nga naghatag og kaluwasan. Story time. Sa kasaysayan sa simbahan, si Saint Catherine of Siena, usa ka kusgan nga babadji nga misulti sa kamatuoran taliwala sa mga hadla. Siya ni padala og sulat ngadto kang Pope Gregory XI nga nagpuyo didto sa Avignon, France. Imbis nga dito sa Roma, iyang gikasab-an ang Santo Papa tungod kay ang simbahan nagkinahanglan sa iyang presensya didto sa Roma. Iyang giawhag ang Santo Papa didto sa France nga mobalik na in taon ug magpakita og liderato sa simbahan. Yes, nahimo ni Saint Catherine of Siena. Dili sayon ang iyang gibuhat kay siya usa ka laiko nga babaye. Apan tungod sa iyang pagtuog kaisog, iyang gipadayag ang kamatuoran nga ang Santo Papa dili angay magpuyo sa laing lugar, partikularmente sa France, kundili sa Roma gayud. Sa katapusan, naminaw ang Santo Papa og nibalik sa Roma. Kini usa ka ehemplo nga ang pagsunod sa dalan ni Kristo nagkinahanglan usahay og kaisog sa pagsulti sa kamatuoran og nagpakita nga ang Ginoo makagamit bisan kinsa aron magdala og kausaban. Children of God, mga anak sa Dios, si Kristo mao ang dalan nga atong sundon ug dili ang dalan sa kalibutan. Siya mao ang kamatuoran nga atong tuuhan ug dili ang bakak nga nagpalibog samot sa atong mga hunahuna. Si Kristo mao ang kinabuhi nga atong pangitaon ug dili ang mga butang nga mulabay lang. Mangayo ta sa grasya nga magpabilin diha sa iyang pulong ug gugma. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.